Okay, mayong mudto ng sab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na punta mga higala, nini nga atong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abay no adlaw na usab karon nga unsa matulungan lawa. Biyernes, pizza 13 na kini sa bulan sa Disyembre tuig 2024. Ato dahil nga timbayaon og may mudto mahigala katong mga kaigsuunan nga mga Cebulanons o ang mga nagdebosyon usab ni San Antonio de Padua. Kumusta na do? Nang hidawat kita nga na kamong tanan sa kais panglawas, walay ubo, walay sipon, walay sakit sa ulo, walay sakit sa tiyan, apa naginhawa pa. Importante mo na naginhawa, di ba? Nung pulding, ay tinuod, di ka na pa dahil, kay bisan ito wala maglabad di mong ulo, pero wala na po ka naginhawa. Bitaw ng pulding. Ikaw, Mr. Cheng, kumusta naman ka? Ako nga kaya ko father, no? Naginhawa pag ko father, no? Naginhawa ko ba? Very good, no? Very good. So, ginhawa gyud nung pulding, ginhawa gyud Mr. Cheng. O ang tanan nato nga mga naminaw karon ginhawa gyud mo ha aron nga padayo nga ato ang kinabuhi nining kalibutan. Abi na nakita dahil ni John Rail sa iyang misis na itong nakalabay Miyerkules, Martes, no? Kumusta na di ang ako ang mga kids, ang akong mga kids din ha sa una, no? Ang akong mga membro sa PECYG, PECYG, no? Paris Social PECYG, no? Paris Socio-Cultural Youth Group. Ayan, no? Of course, ang atuang mga sa una, mga kuan pa rin sila, mga youth pa rin sila, karon mga singles na. Niagi pagka, wala ganun ni sila mo agi pagka-singles. Nilahos na ni sila pagka-couples. Nilahos na ni sila pagka-couples ng ako ang mga kids mga higala no miyembro sa una sa banda nga ako por nga gipurma-purma no naanaklaro na mga may nagtrabaho mga higala no si Iton no si mga accountant na mga accountant na mga higala no daghan na usab nga atong mga so mga engineer na ang taon kaluoy ko sa Ginoo mga may na og trabaho mga maestra na og daghan pa no bitaw pa din no mayo kayo kay naningkamot po dito ng mga bata. Binang sa Japet, no? Japet Mendez, usa pa yun nga Japet, no? Puros mga maestra. Ganyan, nahala, congratulations dyan, no? Niya, of course, si Igel, ang ako ang lead guitar, si John Ray, na nagkaroon nagtrabaho usab diha sa may GBS, no? Kumusta na mo din sa mga, o ka na mga tao na to, mga kaigsuunan na to din sa GBS. Yan, no? John, sa mo na meaning of GBS, no? Jesus, Vine, and Soil. Ano? Pero ako, punay to be out mga higala. Jesus, the Vine, and the Soil. GBS. Pero kumusta na dahil ako mga classmates doon? Si Father Obing Masyon, din na sa Larina. Si Father Dami Ramis, din na sa Himalalod. O si Father Tonton Arnaiz din ha sa may ato ang parokya din na sa may kining Batingkil. Ayan, ako mga classmate po na sa Cebu. Kumusta na, no? Si Father Kipling, no? Si Father Necesario, no? Peter Necesario. Si Monsignor Ting Angkas. Ayan, no? Si Padre Melton Medina. Si Father Glenn Bansong. Ayan, no? Si Father ang ako ang Friends Forever, no? Si Father Noel Rosdel Noel, no? Kung nga manusab si Father Joseph Anore. Ayan, no? Of course, ang pinakangilngig na mo mga higala, classic guitarist mga higala, si Father Omen Mahusay. O nga to ang bodybuilder nga pare mga higala nga mao si Father kining Joey Belsinya. Hala, no? Ang akong usa na mo ka classmate mga higala wala na yung taon. Si Padre Ay Herrera, to ana sa sabakan sa Dios. Silang Padre Burton, to ana.
to na mahuway na yung tao na nga to ang mga igsuong mga pare. Ug si Miloy Aguhar di na sa Cebu, sa Bohol, ano. Si Father Boboy Kuan padayon pa sa iyahang pagpangalagan. Hala, no? Si Father Samuel Papa di na sa Leyte, o si Father Dodong Cordoves. Daghan pa mga nakong mga classmate, mga higala, no? Nga padayon karon sa pagpangalagan sa Katolikong simbahan. No? Lala, no? May mundo na kanatong tanan. Ari na kita mga higala sa Saint of the Day. Boy na nga itong Saint of the Day karon mao si Santa Lucia. Ang buti pasabot o Lucy, Santa Lucia Light. Kunya natao siya na itong 304 sa Syracuse. Ang Syracuse may higala mo kini ang Sicily karon. Kunya she was a beautiful Christian. Kunya aduna siya pagan sotor. Kunya lagi kay murag wala man makadama, no? Wala man makapasar in town kini nang ulitaw kang Santa Lucia. Gi-report kini sa otoridad nga usa sa Kristiyanos nga atong higayuna mga higala, gikuan man siya kana gilutos man ang mga Kristiyanos muna nga nahimo in taong martir kini si Santa Lucia. Nahimo siyang patroness of eyesight. Ano man, no? So karong adlaw mga higala, ato karon nga gihinumduman ang santa nga matahom nga pagkasanta nga mao si Santa Lucia. Ala, no? May mundo na kanatong tanan, ang hinaot kita nga na kitang tanan sa kapiskay sa panglawas. Ano? Ala rita mahigala sa ato ang arinata sa ato nga CBCP News, Balitang Simbahan. CBCP News, unang misa ni Cardinal Pablo Virgilio David sa Caloocan, kumplito na ang pagpangandam, no? Karong pizza 14 mga higala, no? Karong pizza 14 dito sa Caloocan sa alas 9 sa buntag. Gilauman nga tambungan kini sa ubay-ubay nga mga katawhan, kaagkalakip na niini ang mga kaparian ug mga kaobispuhan. Balita nga mga higala gikan sa Vatican, gihalad, no, gitugyan Pope entrusts, gitugyan sa itong talahurong Santo Papa ang serya ngadto sa pangama sa mahal nga Birhen. Ato nga mahinumduman na sayran nga ang presidente karon sa bag-o na, no, usa ka matud pa transition prime minister tungod kay ang ilang original nga ilahang presidente, si President Bashar al-Assad, natumba naman mga higala, matud pa napulihan na o na-topple down, no, na-topple down ang ilahang presidente gani nahimo kini sa karong binilanggo. Tungod niini, ubay-ubay nga mga Syrians ang namauli sa ilang lugar gikan sa layong lugar ug nahimo kini karon naunod sa pangama sa atong talahurong Santo Papa adungan sa iyang pagsaulog sa piyesta sa Our Lady of Guadalupe. Gipangayo sa talahurong Santo Papa nga unta magbalinaw na ang mga lugar nga nagkagubot sama sa Syria, sa Israel, sa Palestina, sa Ukraine. Baukan to mga higala, mga balitang simbahano ni ining kamuntuhon ug padayon kita sa ato ang mga buluhaton. Kumusta mga higala, no? Ang atong mga kaigsuonan nga kanunay usab nga nagsunod nining ato ang programa. Hala, no, ari kita mahigala sa ato ang topic, the Holy Spirit, no, ang Espiritu Santo. Anyway, ang atong topic karon, the names, the titles, and symbols of the Holy Spirit. So, atong unahon kini mahigala ang names, ang pangalan. Abi, no, ang proper name of the Holy Spirit o Espiritu Santo is ang Espiritu Santo, no? Kini nga the Holy Spirit is the proper name, ayan, no, of the one whom we adore and glorify with the Father and the Son, no? Ang Espiritu Santo mao kini ang gikatakdang pangalan na atong binuhat nga atong gihimaya o gisimba uban sa Dios Amahan ug Dios nga Anak. Si Kristo mismo ang nagtudlo kanato niini ug gipadayag kini sa dihang gibunyagan kita. Ato kining masabtan kung atong basahon ang Mateo Kapitulo 28, versikulo 19. O yamaw kini ang mga titulo mga higala nga diin
mao gihatag nga pasidungog sa Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo matud pa ni Kristo mao ang paraklito o ang consoler o ang maglalamdag, no? Ato kanang mabasa sa Juan kapitulo 14 versikulo 16 hangtod sa 26. Unya giila usab kini ni San Pablo nga spirit of adoption, no? Ang espiritu pagsagop, no? Ato kanang mabasa sa Roma kapitulo 8 versikulo 15. Espiritu ni Kristo, Roma kapitulo 8 versikulo 9. Espiritu sa Ginoo, ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa Corinto kapitulo 3 versikulo 17. Espiritu sa Dios, no, sa Roma kapitulo 8 versikulo 9 sa 14. Ug espiritu sa kahimayaan, ato kanang nabasa sa unang sulat ni San Pedro kapitulo 4 versikulo 14. Kining mao mga pasidungog mga higala o mga titulo atong makatunan gikan ni Kristo mismo ug sa mga nahauna kanato nga mga santo sila si San Pedro ug si San Pablo. Sa ako nang ginaingon mga higala, ang Espiritu Santo ato kini siyang masabtan pinaagi sa mga tao nga nagbato niini, no? Unang-una ang mga tao nga nakadawat sa mga gasa sa Espiritu Santo. Nya unsa ganito mga gasa? Wisdom, understanding, counsel, fortitude, knowledge, piety, ug fear. Ayan, no? Nasa ato pakining moong mga gasa, wisdom, understanding, counsel, fortitude, knowledge, piety, ug fear, kung madawat gani nato gikan sa Espiritu Santo, atong mapagawas, no? Adunay transformation sa atong kinabuhi. Ano man gitawag nato og fruits of the Holy Spirit. No, charity, joy, peace, patience, kindness, generosity, faithfulness, modesty, self-control, chastity, gentleness, and goodness. Nga sa ato pa, kung atong madawat kining mga gasa sa Espiritu Santo, makita na diri kanato ang mga bunga sa Espiritu Santo. Kasi ganito yung mga bunga sa Espiritu Santo: charity, joy, peace, patience, kindness, generosity, faithfulness, modesty, self-control, chastity, gentleness, o goodness, no? Sa ito pa, importante giday kaayo higala ang Espiritu Santo. Ilabi na gayud ang mga gasa ni ini, kay mao man lagi kini ang mugiya sa atong pagkatao. Kanawan, makita man diri kanato ang mga bunga sa Espiritu Santo kung nadawat nato ang mga hiyas sa Espiritu Santo. Sa ganito mga hiyas, mga gift: wisdom, understanding, counsel, fortitude, knowledge, piety, ug fear. Kining tanan nga mga gasa, mga higala, mga gift of the Holy Spirit, o kining madawat. Unang-una, pinaagi sa bunyag, pinaagi sa atong kumpirma, o pinaagi sa atong mga pagampo, no? Unya pinaagi ni ini, makita usab diri kanato ang mga bunga, no? Charity, joy, peace, patience, kindness, generosity, faithfulness, modesty, self-control, chastity, gentleness, and goodness. Nga sa ato pa, kinahanglan nga una ginatong dawaton ang mga gasa sa Espiritu Santo, kini mga gift, no? Wisdom, understanding, counsel, fortitude, knowledge, ug piety. Unya anaa na gani kini kanato, mutumaw na dayon kining mga gas, kining mga bunga. Ano? So kita mismo nga mga katawhan sa Dios, ato yung panganduyon pinaagi sa mga pagampo nga ato yung magdawat ang mga gasa sa Espiritu Santo aron nga atong mapakita usab diri kanato ang mga bunga sa Espiritu Santo. Klaro ba? So dili na lang kita kutob, ha. Ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios nga makagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Gudon, Pilipinas.